Ay, Pritsi! Ali, Ragon! Daman, Akong lolo ang pinakadato sa kalibutan. na. Akong lolo mo'y pinakadato sa kalibutan, oy. Ay, saba mo doon niya. Akong luno mo dato. Wow! Ang akong lolo, grabe ka, hambugiro. Napalit na daw niya ang tanan jud niyang gusto. Kanang babae sa iya hamudo. Ol daghan daw siya og kwarta ipanghatag og itunol. Mag-helicopter siya kung mangmerkado. Kung gusto niya mag-joyride, magsakay daw og eroplano. Iyang balay daw mura og migamol. Masaigo daw ang pulo kabuok nga City Hall. Wow! Mga istoryang permilang kagisi. Mutuo ka o dili basta grabe lagi ni. Ilang kaagi grabe ka imposible. Paminaw lang diha basta grabe lagi ni. Si Mang Kanor dili pod magpalupig. Iya daw ginaligo ka ng mineral nga tubig. Ang iyang garden mura daw og Mount Apo. Ang kwarto po daw niya mura daw og San Francisco. Iyang parel mura daw og Great Wall. Ang iyang barko na hikataas sa seawall. What? Kung gusto swimming sakay sa submarino. Taas ka ayo murag runway sa eroplano. Mga istoryang permilang kagisi. Mutuo ka o dili basta grabe lagi ni. Ilang kaagi grabe ka imposible. Paminaw lang diha basta grabe lagi ni. Matiguang mabatanon magkatawa. Dili daw palupig sa kaagi nilang duha. Daghang magyaw-yaw nga dili daw tinuod. Naapoy nirespetog tuo para di mangluod. Mga istoryang permilang kagisi. Mutuo ka o dili basta grabe lagi ni. Ilang kaagi grabe ka imposible. Paminaw lang diha basta grabe lagi ni. Labaw pa daw sa bilyonaryo ang duha. Maglalis pa murag kurik makagabara ba. Grabe og imagination labaw pa ni Einstein. Ang Japan o Pilipinas gitaurag zipline. Mga istoryang permilang kagisi. Mutuo ka o dili basta grabe lagi ni. Ilang kaagi grabe ka imposible. Paminaw lang diha basta grabe lagi ni. Anibas Movement! Usamis Swamp Artist! My name is RK and Rams! Ang pinakadato sa kalibutan!